Nautingkay ni mismong DPWH Secretary Vince Dizon ug Independent Commission for Infrastructure Special Advisor Mayor Benji Magalong ang usa ka ghost flood control project sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ang detalye sa report ni Argil Relator nga live manukad sa Davao Occidental. Argil. Sara igo ramatod pag gi-clearing ang kilid sa sapa o gibiyaan na o gibalikan lang duha na kasemana ang milabay gikan karon busa gikapungot ug maayo ni DPWH Secretary Vince Dizon sanglit na sayran sab niya nga fully paid na ang contract cost nga 96.5 million pesos ngadto sa kontraktor bisan wala pa natapos ang flood control project sa giingon niyang usa ka ghost project. Gikakurat nila DPWH Secretary Vince Dizon ug ICI Special Advisor Mayor Benji Magalong dihang nakitang wala pa natapos ang gitukod nga flood control project sa Barangay Kulaman sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Sa kontrata, October 2022 pa dapat mahuman ang proyekto nga gipondohan ni adtong 2021. Ang mas gikapungot ni Secretary Dizon fully paid na ang 96.5 million pesos nga kantidad sa proyekto bisan wala pa kini nahuman tulo ka tuig na ang milabay gikan sa target completion date niini. Ang kontraktor St. Timothy Construction Corporation, ang construction company nga gipanag-iyahan sa mag-asawang Biskaya nga giagi sa usa ka dami nga personalidad. Sumala ni DPWH Davao Occidental District Engineer Rodrigo Larete, giapas nila ang disbursement rate baong ilang fully paid. Rason nga wala dawatan ni Secretary Dizon. Nadaot matud pa ang ginatukod nga flood control, human giagian og baha ug nagka-problema sa quarry. Apan ang mga residente misulti nga gibiyaan ang proyekto human ang gihimong clearing operation o gibalikan lang duha ka semana na ang nilabay. Nakahukom sa Secretary Dizon nga usa kini ka ghost project nga giapas lang ang konstruksyon sanglit dunay pegayon nga inspeksyon o guman miulbo ang mga issue labot sa maanomalyang flood control project. Sara gimando na ni ICI Special Advisor Mayor Benji Magalong ngadto sa CIDG Davao Occidental ug gihatagan og ultimatum ang district engineer na ihatag ang tanang dokumento kalabot sa maong flood control project ug gimando sab ni Secretary Vince Dizon nga tanan na nga mga dokumento sa infrastructure project sa probinsya ang ihatag ngadto sa CIDG. Sara. So Argil, unsay ingon sa DPWH na daot gyud ang project sa milabay nga baha o wala gyud project unya gidali-dali lang na karon kay nabulabog sa Bulacan ang gigong mga ghost project unya unsa na lang ang diskarte karon sa mga residente diha aron makatabo? Sara, si mo ang unang pangutana, no? Mao ka na ang unang argumento sa district engineer nga naguba matud pa tungod kay giagihan og baha ug dunay problema no sa quarry busa dili makakuha og bato ang kontraktor apan nabisto ka na human nga nagpakita og hulagway ang mismong barangay kapitan sa Barangay Kulaman nga 3 weeks before nakuhaan og picture nga wala pa construction sa area busa didto no nakahukom Secretary Vince Dizon nga giapas lamang sa kontraktor nga dunay kanang konstruksyon sa maong lugar aron nga naay makita no nga kunyari dunay makita sa ipegayon nga inspeksyon karong adlaw. Sa kaduha pangutana kung kinsa may nagsumbong no sa maong ghost project no dili pa nato masuta sa karon apan kung imuhang pangitaon sa sumbong mo sa pangulo.com katong website no kung asa ginasumbong ang mga maanomalyang flood control project makita nimo dito ang katong proyekto under St. Timothy Construction sa mga Diskaya. Ug sa karon Sara no dili kayo apektado ang mga residente manggod sa ilang pagtabok sang lita may tulay nga functional apan ang problema manggod diha mo gibutangan og kining flood control project aron nga malikayan ang pagbaha dito sa residential area labi pa nga ang katong nakita nato kaganina kilid atong sa pipila ka metros dunay eskwelahan busa ang ginakabalak-an ugaling kusog ang pagbaha gikan sa bukid madagayday dito sa may sapa dako kayo ang posibilidad nga moapaw kini busa mao katong paningkamutan unta na human ang proyekto aron nga masalba ang kining mga residente sa kilid sa sapa nga dili sila maapektuhan sa pagbaha sa matag mokusog ang ulan. Sara. Okay, ato nang subayon kaya luoy pod no ang mga residente dinhang dapita. Daghang salamat, Argil Relator.